Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw ka natong tanano. O karon day mag-upload sa taog laing sumpay ni atong sugilanon sa Estranyo sa Gugma. Part 50 na ta, o sa dili pa. Ako day ning basahon ning day pipila ka nag-comment din dapita. Si Late Heaven. Ay, ako paborito. Thank you kaayo, Jude Sir Idol. Salamat sa Late Heaven sa imong pagpaminaw o kang Jenny Oliverio. Wow, ang akong gihuwat. Salamat again. Thank you. Thank you kaayo, Jenny Oliverio, no, sa imong pagpaminaw o kang Rocky Vlog. Shout out na sabta ni Lods. Shout out Rocky Vlog, salamat kayo sa imong pagkatanayo pagpaminaw. O si Rocky Vlog hapon, o man kayo si Dalia. Maog yun. O karon no, ita maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang sugdan ang part 14 o part 15 na ta, Estranyo sa Gugma. O salamat kayo sa inyong pagkatunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kinansugilanon. Dalia, tita magbuwag. Lalo magbuwag ta. Anong hilang si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway sa mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Gitabangan di ka sa imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ko makaikiyas mo ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saan diri nako. Mga kundatan mo. Yumingalit ko data na. Kay dili ikaw ang tagkiyas sa mong ginabuhi. Supag makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ug karon mga higala dita maglangan, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Estranyo sa Gugma. Mamitaw din eh. Ako'y mutubag. Hello? Dalia, Lily? makita ta Dalia. Maluoy ka. Kuan ka nang... Dili ba ko may mumulakaw karon? Pero, nanong dili man. Dahil emergency ning akong tuyo nimo. Kinang tabangan ko nimo. Kaya kung dili, mamatay ko sa magkamot ni Jigger. Kuan? Oh, okay. Sige, makita ta. Pero dili na karon. Manangit pa ko ni Arnel. Ganong manangit pa man kaniya. Sipat na lang diha. Dili na mahimo. Dili ko makasayon-sayon sa paggawas diri sa ila. Basta. Ganong man. Tungod kay ako ng bana si Arnel. Unsa ba na? Kipakaslan ko niya. Aron maluwas siya sa kauwang may magibuhat niya. Asawa na ko ni Arnel, Lily. Ha?
Panawag na lang og balik. Tawag na lang sa akong cellphone. Unsa man? Nakuha na ni mo akong number? Oh, ni Ana. Pero, kano sa mga manawag? Kuan, i-text na lang mo number. Ako manawag ni mo. No, dili mahimo. Kuya ko na si Jigger kung manawag ka. Sige. Ingon ini na lang atong buhaton. Text na lang og litang KK. Kung wa kay problema, kay mutubag kong KK kung manawag ko. Sige, bye. Hello? Hello, Dahlia? Wala. Naputol na ang pikas linya. Kipakas lang yun siya ni Arnel. Nagunsa pa man ka din sa sala, Lili. Mami, kanang may nanawag manggod. Mao nga ako na lang gitubag. Wrong number man di ay, mami. Yun na pa. Mura mang kagikang naghilak. Ha? Naghilak? Waman, mami. Waman ko maghilak. Ay, husto, napuling ko ganina. Mao ba? Tuod di ay nanawag ang doktor nimo. Nagdangutan ako dili ba kuno ka mobalik dito niya. Ha? Magagalan ko ni Arnel, mami. Naibaw naman ka ng imong anak. Nga mo apil man gyud siya sa tanan akong lakaw. Nahala sige. Pagsabot na lang unya mo, aron magam ka og doktor. Ay, sam ning gibuhat ibon. Nanawag sa siya. Hello? Nanawag si Mr. Ching. Ikay pagigsulti niya. Sulbara ng atong problema. Kung gusto ka pa na makiksosyo na ako sa negosyo. Kilugit ginimong akong kasuko, Ivon. Ako naman hinuon yung pasulbaron ining problema na mo sa negosyo. Biset ka, Arnel! Pero, panuway ka, Lili. Mamatay ka pa unta! Oy, Lili, kamusta niyo mo pagpanyawan? Lo, Naon ka ba niya ni mo ang taong luya man ka ina? Unsa ka? nakasal ka si Dahlia si Arnel. Unsa? Uy, di ba ngasawa gidi ay sa imong pamanhunon ang imong kaluha? Olo, magtiayo na sila. Unsa? Unsa yung nahuna mo, ha, Lili? Nasina ko sa kong kaluha, lo. Nasinya ka sa imong kaluha? Oh, nasina kong Dahlia. Dakong sayo pang ako nahimo sa akong kinabuhi, lo. Dakong sayo pang pagpilit na ako ni Jigger. Maugin nga. Pwede gini mong si Piata. Ganyan man ka nga, adik man ang imong napili. Unya, kulatahon kapag kung magkalisod. Pasti lang. Kung si Arnel pala yun, akong kipili, lo. Wala ito kay problema sa kwarta. Sa tanan. Ang gwapo sa siya. Pero... Mauna na. Igo na lang ka sa paghilak niya. Ipaw naman nga nimo kayo. Nangaan naman na. Banya naman sa imong kaluwa ang imong pamanhunon. Mao ka na karoon na nakapahasol ka na ako, lo. Labi na nga. Ngamin yun na sila si Dahlia o si Arnel. Si Dahlia ang giswerte sa kong pagbiyan ni Arnel sa adlaw sa among kasal.
Hala, ay kwaon ko dyan eh. Hala, wala gyud kay mahimo niya. Unsa naman na naman na, be. Hala. Kwaon ko. Dili, lo. Dili. Nana na jigil. Hangtod na nang gugdon ka na. Hala. Dili ko musugot nga magpabiling ko sa mga kamot ni Jigger, lo. Dili. Oh. Paminawa, agyo pabalibag ang kumag. Mitong nga gyud. Ay. Kanya Kung gyud. doon ay makasulti niya milakaw ko. Ina, nga nagpalit ko shampoo. Dili! Dali mo! Yo! Uy, unsa man ang ibong da, Dudong? Hala, kadagan doon na. Hala. Pagkaon niyo! Ha? O mga bilat sa ko nga mga sapot ninyo. Oh. Unsa? Uy, ibaw na ka sa kong sukod. Imo nang da kong yatagag kwarta, Dudong. Total, puro-puro naman lang ning ako. Oh? Ay kablaka yo. Purontong. May kwarta sa pagkaroon. Ay kablaka. Ha? Oh. Ops, uy, Ay, mali. Oh. linibo. Hala, pila mo ni Dong. Nasbela yo. Di man napakit mani ha. Karon ikaw balitok ba? Unsa? Mutambling di ko. Uy, balitok ko. Karon di ko ni mo traidoran o di taka mapatay. Uy, nga, nyo klaruhan ng imong gipanulti dong nga, sige. Dodong, mura naman ang naghulga niya ko, anak. Dok? May man lang paklaro kung asa yung kalaban yo. Og, mahal. Yan. Ay, mahal ka eh. Gusto rin kwarta. 20,000 na. Ay, kada ko gud ini. Kuway. Saon, ako usap kong atraso ni mo. O na nga, ako usap kong ihatag mo. Maayo kay nakunahon kang pagupton ko nimo kwarta. O di asap ko yung mga siksi nga mas nila nga iandam para nimo. Kay manakaw ta. Samanta? Ako kang ipaila sa akong amo. Amo? Doon na kay amo din, he? Ako rin amo sa una. Ipatawag man ko. Ako na siyang to. O mao nga, tabangan ta niya. Nga magatago ug maayo ang kika ni Jeffrey. Oh, ha? Sa may akong buhaton ini. Dili mahimong pasagdan ako akong kaluha. Siyang kahintang karon. Pero si Arnel, dili na sa siya kanahan nga mag-iskot ko bahin sa kong kaluha. Noon sa naman taon kinabuhi ni Lily, uy. Ako may gilisdan og maayo ini. Oh, yan na si Arnel. Ay, kayo niya agad susod sa atong kwarto. Wa ko'y rason ni magpasapaso sa gawas. Nya, kumusta naman ang problema ninyo sa negosyo? Pero di as kamang muhigdaon ako. Ay, Ikapoy man ka? Nagunsa day ka? nagsulbat sa problemang gimugna ni Yvonne. Kung sa mga nahitabo? Si Yvonne ang nanabi sa among ubang stockholders nga nangasawa kong Colger. Mao nga si Mr. Ching. Nawada og respeto nako. O gusto na siyang mupahawa sa among korporasyon. O kining tanan. Tungod ni Yvonne. May tingaling magbuwag na lang ta. Unsa to? Unsa to gisulti nimo? Ipaanular na lang atong kasal. Magbuwag na lang taro malimpyog balik ang imungan. Dili. Dili ta magbuwag, Dalia. Kung sa dili ta magbuwag? Di ba mao man atong sabot na magbuwag yun ta? Unya na ta magbuwag. Ako ang musulti nimo kung kanus ata magbuwag ug dili ikaw. Pero ipaunsa man na nimo karon. E na problema naman kaning yung negosyo. O ako pa'y nakaingon. Dili ikaw ang nakaingon. Si Yvonne. Si Yvonne ang nakaingon kung anong nawagtangan og respeto si Mr. Ching nako. Tungod ni sa iyang pagpangabubho nimo. Mauli kina. Dili ko hunungan na ng Yvonne hangtod nga mawagtang ko si mo kinabuhi. Hangtod ikaw, yan ang gikuba. O ako ang nakaingon sa tanan. Correction. Dili ikaw ang nakaingon sa tanan. Kundi dili ang imong kaluha.
Siya ang sinugdanan sa tanan. Igo lang nimong gibayran ang dautan niyang binuhatan. Ang sabi na ko pagpanawag yung Dalia usap. Ngayon pa naman ko ni Jigger sa iyang lakaw. Kinahanglan makabiya dyan ko ni Jigger. Wa na si Ilami. Si Adela. Gusto ko makakita ni Adela. Oh, Elis na ka? Huwag magawas. Ibaw na akong boss nga. Danon ka. Ready na bito ko. Kaya anong lingkod pa ka niya? Tayo na. Yo! Yo! Ay, tingnan yung nasinggaat naman sa Jigger. Sakit imong ngipon do. Gulbuga na. Do, ay. Pinot ka ba? May tayo ni bahay ha? Hindi ko imbay bantayan ni. Ganyan ako man yung bantayan nga. Wa man ni tiyan bay, di man ni mulakaw, di man ni mulaan. Wait lami. Pagka pinusupong yun mo. Ay, wala mi. Akong gusto, ka magbingko na ka din sa kayda. Kunya, maglantaw ka din sa kasada. Lamig na. Kung may akong ng taon dia, wag pa lamig no? Kanang mga irong kagirong nga magsigid ikaw lakaw. Pantay, kutob sa mga tao kung maagit yun. Tanawa kung si Dagway. Sikon pag-ira ko makatubag. Nga naman, kung batig na, unsa man ako, akong luthangon. Day. Ha, lamig. Imo ni timan-an. Kung taga-ato ba ni? Kasi nasundan tadi ni. Unsahan? Guardian siya day akong papel karon. Bisit pwede kinabuhiaw eh. Naunsa naman ko. Dili naman yung kumahimutang. Gusto na kong gubon ang naong atong lili. Bisit siya. Salbahis ka, Lili. Musukol kit ka na kung panuwaya ka. Katukay ba sa dinig tawhana, oy? Oh, di ana siya. Di ara ko. Kinahanglang mailhan ko ang ubang mga customer ni Lily. Katawag na. Awanso kan. Nagusog ka sa atong panihapon. Anong nagtimi-timi ka man. Kisabay ka na mo kaonin yung problema ni mo. Ano bang na problema magkasa kong problema? Natural kay... Lausa. Anong na problema ka man sa kong problema? Huh? Oh, kukuan kay... Kay luoy man sab kayo ang inyong trabahante. Unsaon naman lang kung maproblema mo sa negosyo. Di ba, ang mga trabahante man ang unang mapituhan? Wala. Naluoy ko sa mga trabahante ninyo. Unya ako. Naluoy sa kanako? Kung malugi ang negosyo, mag-uulay mong inahan. O kung mag-uula siya, luoy kay si mami ni mo. Ako lagi, unsa may mong gibati para na ako ining sitwasyon na karon. Luoy sab. Kana lang? Luoy sab? Natural maluoy sa kunimo. Kay imo ko na negosyo. Unya kung mabangkarutan na, apektuhan sad ka. Unya, basta mo na. Mao nga, ihatag na lang ni Ivan niyang gusto. Magbuwag na lang ta. O siya ang sunod nga pangasawa. Bisang magbuwag pa ta. Limay tabong mga sawa ko ni Ivan. Huwag ikaw katuog na diya. Pinaglabad din akong okay? Kuhay kong tambal dito, be. Sakit kayo kong Oh, okay. Melio? Miss Lily, o man? Kuan, kanang palitira palihog tambal para laban sa si Arnel. Wala madeso dang ilang medicine cabinet. Wala tambal dito para sa labad sa o. Nausap na siya. Labad lagi kuno yang o. Pagdagan sa dito kaw, akong waton.
tambal o para sa labad sa o. Tukurok man ni siya. Hoy, Anel, ninitambal. Eh, gitakikan man din ni siya. Ako kang hikapon niyang uno. Ay, kapon ko na lang gini. Wala, init niya, uy. Gihilantan mo ni siya. Ayan ang akong tambal. Niya raw, sige, inom na. Gihilantan ka man, uy. Ay, Nay, init man di kay ka. Kana, maghumoy ko na bakara, ha? Akong ibutang si mong agtang. Anel, sakit pa imong o? Oo. Mahimo man nga hiluton ta ka kung gusto ka. Masay bayad kung pagpahilot ko di mo. Kabihasan ni mo, uy. Mangayo pa di ko bayad. Nalibre naman ko sa kaon din eh. Okay ra, uy, boy bayad. Kung sa pamilya ipagod mo. Hiloto magkakaw mo. Leo? Oo, okay. Ay, katog lang ha. Manahon ako hilatin mong kamot. Dayon, ang imong o. Ay, naman sa di ko'y gidang hapas daan. Ibaw na ka dito sa probinsya. Hilig maghapas mga tao dito. Baby, hayang lang di, abi. Niya katug lang. Bukat katingali kinayang problema ay kajilantan ni siya. Okay ra ba kung ang ako bang ikos doon sa kong hilot ba? Okay ra? Okay ra. Nindot maday kung to ni asawa no. Pahimusli ko. Samtan niya apa ko. Kiraot ka. Ang sugot na ka nga, akong pahimuslan. Ikaw ha. Huwag ka na nasin mo na ha. Di na mo'y buta kong pasabot. Lahi nga pagpahimos akong diingon nimo. Pahimusli kong sugo. Samtan niya pa ko. Kay kung mabuwag na ta. May lang kung maay mo hilot ang mahimo ni mo asawa. Problema na ano mo. Ano ko tawag kung may maproblema yun, inana? Gay, kay kung makauyon mo sa iyong hilot, dugay pa kung makigbuwag niyo. Akilom niya, uy. Anong niyo na makagilot? Kuan? Di gaday ka ganahan na magdugay ba na ako? Dili, uy. Kay maldito ka. Kung magbinuotan ko niyo, di ka makigbuwag ako. Makigbuwag hapon. Kay... Yan naman. Kay dili man ko nimo mahal. Mao na. Kipangkong nagkagok man din eh. Pisit ka mapaa ka. Salam sa to akong gisulti, oy. May gani kinakatug na siya. Wala yung sawa. Wala kabati. Ibang ka ni mabaa, oy. Ataka mo ko kabusahay. Pulos man yung mga lalaking kauban ni Jigger. Hain man ka ang boss. Sugoon ko ninyo. Sugot ko pero. May angal. Ako kay Sus Dalia. Mado ko sa CR. Manangilang kong Jigger. Ay, salamat. Nahinanok na siya. May nag-text. Si Lily. Saan niya
ba si... Hello? Dalia, kinalaman kita taog mo. E-text naman ni mo ang dapit kung asa ta magkita. Ha? Pero Lily... Dalia, ayaw kalimot nga kaluhan ko nimo. Og misagang tabangan ko nimo sa tanan akong problema. Ha? Puso tabangin ko makabiya ni Jigger. Unsa? Pero... Dili ko mahimo magdugay uban ni Jigger, Dalia. Adik-adik siya. Pusher pa yun. Namiligro ko uban niya. Lily, ano siya mong gipili? Dako na hinon kayo ng problema ngay, magisuglan nun. Wala ko mahimo pa, Dalia. Naitabo na ang tanan. Pero nabasol na ko. Gagawaan ako sa akong nahimo ni Adel. Ang koron ko. Dako sa'yo mga akong gibuhat na pagbiya sa among kasal. Gusto ka. Dako kining sayo. Pero dili pa matingali uhay ang tanan, di ba? O sipot may pasabot. Kinala magkita ta. May ideya ko na una-unaan. Aron maka-ekis ko ni Jigger. Pero kinala magkita ta. Karong Domingo, sa simbahan nga ato ang tabing kaslang ni Adel. At ito dito magkita. Sige na. Kaya nangita na ako si Jigger. Bye. Santo yung gisulti. May nahuna-hunaan ako na siya aron makabiya siya ng Jigger. Pero kinala magkita mi. Unsa makani? Nakamata si Anel. May kay nakamata ka na. Basta man, mukaon ka? Nagunsang gariya siya. Kwan, nag-CR. Ha? Nag-CR ka nga, nagdag cellphone? Ha? Nanawag ba nimo ang lalaki nga nangita nimo sa miyaging adlaw? Ha? Nasa basta kaway, nga ka naman misod si mo. Kwan lang, doon na lang ko gitawgan. Si mama. Manawag ko akong mama, pero nausap ko una. Dinilang ka ha, kay maglugaw ko. Awan sa may gusto ni mo kanon. Kadugay ba mo ito sosyal? Usap ka dito. Sugo sa lawas, good? Noon sa mangga? Hindi na pala ko kalagkong distansya ni mong gamay? Ginaganahan mo kumpiyansa. Jigger, wa na ko yung nahuna pang mubiya ni mo. Kaya okay naman ka. May trabaho ka naman. Kinahanglang ni Guru gyapon ko eh. Dahil na. Maulin ta. Doon na milakaw ko gabi. Nasaan? Asa naman saan mo? Pagkutan na. Pabutan na ang kwarta akong ihatag ni Mugba. Maumang ka. Unya, buntag na sa ka mauli, anak. Depende rin yun na sa kalampusan sa mulakaw. DJ Lax Remix. Arnel? Yan ang puspas. Kau na. Mayo kay init-init pa. Unsa man yung pagatiman ako? Kinasing-kasing eh. Usa pa man di si mo tanaw. Kinasing-kasing gyud. Gihilantan gud ka. Mati man magani ko dili na ako kaila. Ikaw pagkahanga. Nga unsa? Nga akong banabana. Di ko nimo banabana lang. Banagi ko nimo. Nakasal na ta. Sige lang balik ana uy. Tuod. Nakauna-una ko. Unsa naman sad na? Magpakasal na tas pare. Unsa? Magpakasal ta sa pari? Huwag nga nung misigam ng mata nimo. Kuhan ka na nga. Nga nung magpakasal pa man tag pari, nga nakasal man tag huwis. Gusto ko nga magbaniog ang atong kasal. Gusto gyud ko nga doon na tay prenuptial.
Dunay video ug dunay mga taga-media nga may baw. Karabi, bongga naman na imong gi-imagine diha. Pero madubli na itong kasal, ana. Sa una man lang kung makahunaon na sa pagpanular sa itong kasal, bi. Musabot na kalisod. Nganong angal man ka? Ay. Doon na kayo uyab? Mao nga gusto na ka nga magkabuwag tang duha? Sa ba diha, uy? Ikaw ba, uyab yun? Wa, uy. Saan mo na ako pagkauyab? Ani nga naram ko ba nimo? Nya, ganahan ka nga. Di ta mag-uban pirmi. Saman, gusto na ka nga makauyab ka? Aron maigo sa kung kumo ang imong uyab? Ha? Ay, grabe ka manol, tigilan tan biya ka ha? Giingnan ta na ka ha? Gabihan ni mo eh. Giingnan ta na ka nga ayaw gyud kog pakauwawi samtang wa pa maanular ang atong kasal. Balik na sa daan na. Sino nakabalik, uy? Wow, ako ginabalik-balikon. Rason masuod gyud na sa imong utok ba? Nga bana ko nimo. Ug di ka mahimong mga bit. Nganong nahupaw ka? Kabuwagon na gyud ka nako. Huwag magunahon na buwag, uy. Sa taong ka, Arnil, uy. Bahala na kasi mo plano, uy. Pero, kanang mahangyo lang kunin mo ba? Pwede ba kanang pasuruyon kunin mo nga ako, ra? Oh. Pwede ba kanang suruy-suruy ba? Ako ra sa. Kung asam sa kamsuroy. Kuan sa Asa? sa simbahan, diin taon na nakita. Asa? Anong ganahan ka dito? Ganahan ako dito. Ala pagbuot. Ganahan ko ato masimba karong Domingo. Oh, usimba de ka? Oh, sige. Tugtad ka. Ipahatod ta ka ni Bilyo dito, pero kuwaon sa dayon kaniya, human sa misa. Aw, ikaw ko? Karong Domingo, kinahanglan magkita ni mi si Dalia sa personal. Kumusta naman ang inyong lakaw? Anong lakaw man tayo namayabanan niyo mo? Na, doon ako sa ilakaw. Ug ang iyang amo karong gabi. May rasad, uy. Kapag pakig-uba ni Jigger. Ikapoy ka nga, pero siya gagipigli niyo mo. Sa una rin yun tulo. Og nagbasol na ko kung nganong siya pa'y akong gipili. Pero dili pa uhay ang tanan. Oo, dili pa dito uhahin tanan kay wa pa man mo makasal. Lo, karong Domingo ba? Mulakaw ko ha. Tabangi ko pangitag rason na magkalakaw ko. Oo, sige. Magunya-una ta. Pero, asa man ka? Magkikita akong Dalia. Sa akong kaluha. Arnel, isuksok din si mo ilok ni thermometer o aron may bawaan ako sa kataas ni mo hilanat. Munom sa dekag nurse, de. Marabit ako nurse sa amo. Maayo ko kung mga pusagbot para bughat. Oh. No? Sige. Isuksok na sa akong ilok ang thermometer. Okay, ay kliho ka. Oh. Ato di ay. Ablihiran ang kabinet di o kuha ang lapad nga karton sa ubos. Aparador, kabinet. Oh. Kini? Oh, kana. Hi, Ani. Kini na sa ubos? Kining puti nga lapad? Oh, mao na. O datan na diri sa kama. Nada. Ay, asa ba sudi ni? Ablihi, aron may baw ka. Mura man sa taning nag-ablig regalo. Ay, sige na, ablihin na na. Oh, tanawa una ning thermometer, be. Bebe, dupa. Joke. Bitaw. Padupon, di ko nimo. Joke naman good. Sige na. Tubasahon na.
Ay, 37.1. Murag FM. Okay na. Mo na ni. May usos na yung hilanat. Mao ba? Sige na. Ablihin na ng karton. Okay. Oh. Uy. Buda? Oh. Buda na. Maunya na ang imong isulob sa atong kasal sa pare. Mupasok ko ang simbahan nga magbuda? Yes. Wala akong gusto nga may tabo. Nga doon na di mo gawas nga balita sa atong kasal. Og makita kayo nila nga nagusulob og Buda. Hala no. Kanindot ini mo ang Buda. Ops. Ayaw na isukod ha. Ha? Ano man? Di maayo nga masuhong ang atong kasal. Kuan magud. Dunay tinuuan sa katiguangan nga kung isulob kuno nimo ang Buda, dunay daw tang mahitabo sa kasal. Og dili mahinayon. Kung mauna, gusto gid ikaw mahinayon ang atong kasal. Apil na sa akong plano karon. Kinahanglang mahibaw ang tanan gina kong kaila kung kinsa ka. Ha? Imo ipahibaw ang ako tinuod nga pagkatao? Oh. Kinahanglang mahibaw ang mga tao nga taga-isla ka og pobre ka. Og cool girl. Dili tanan mo tuo nga call girl ka. Bisan si Mr. Ching. Ako nang nasultihan nga pobre ka. Og nahimo kang waitress sa unang panahon. Pero wa na magpasabot nga hugaw ka. Nga call girl ka. Og mituo ba siya? Wa na ko interes kung mutuo man siya o dili. Ang importante nga nakarason ako niya. Kung nganong gipakaslante ka. Og unsa man sa kuno imong girason? Kung nganong kipangasawa ko nimo. Ako siyang giingnan. Nga gipangasawa ta ka tungod kay kikugmat ka. Og buutan ka. Yes. Muna ako nagsulti niya. Kinanglang mamak ako og maayo sa tumangan ni Mr. Cheng. Mao nga kinanglang makasalta. Aron, imbitahon na ako siya. Kinanglang magkakita mo pag-usap. Unya si Yvonne. Dili ka tumagwald sa simbahan kung pakaslan ko nimo sa pare. Kung mag-wild siya, siya ray mauwaw. O sige, pangitaa ang bayan ng Armando. Gusto kong mahibaw kung kinsa na siya. Kinahanglang mailhan ko ang tanang kabit ni Anang Lili. Sige, bye. Taghan kita kag nahimong customer, Lili. O kinahanglang mailhan ko sila tanan. Puslan man. Nagipasakitan ko ni Arnel tungod ni Mulili. Kupton ko ang inyong kinabuhi. Bahala nagbiyaan ni Arnel ang among pagka-partner sa negosyo. Arnel, mura bayag haom kayo sa kulawas kini mo ang Buda. Kinahanglang guwapa kay ka ng adlaw ha. Ha? Pagwapahon ko nimo, Arnel? Oh. O pahimusli ng adlaw. Kay ako kay ipasigarbo nga akong naasawa. Unya, mugwapag yung kakuha na adlaw. Mugas pa kog dako para lang mugwapa ka ng adlaw. Busa pangandam sa sunod natong pagpakasal sa simbahan. Kung mauna, kinahanglan makaatog ko sa simbahan na atunta mo kaslan si Lily. Nga naman. Gusto ko nga, ato ta dito magpakasal. Maayo kay nagkatugma nga itong una-una.
Nga sa maong simbahan gihapon ta magpakasal. Mauliki nga ako niya tuon karong Domingo. Ipabuk og balik ang atong kasal. Okay. Sige, katuog na. Doka na kayo na mata ni mo, oh. Tupad na lang ako diri kay gitakigan pa ko. Hala, ha? Ubus na biya mo hilanat, ah. Lain na sa nanasod si Muna-una, no? Ikaw no? Hugaw rin kay kagunang-una eh. Gusto lang na ako nga ari ka diri sa kong tupad. Aron di ko masentro sa kabugnaw sa aircon. Ipanugnaw pa ko. Oh, ha? Kita ka ng aircon eh. O lagi kita man. Oh. Uslan man nga giati man ako nimo, ihurot na nga ng tanang diskarte nimo. Aron maulian kog dali. Aw. Wag, sige kot. Pero na may unlan nun ta. Bida nimo eh. Ang imong kainit ang akong kikinangnan. Tawar ba eh. Gusto ay gugawin ang imong nauna sa kung pagpahigda nimo diri sa kama. Lagi. Sige na. Tupad na diri. Sige, lagi. O lagi, sa mukha, uy. Alam ko kasuko. Hilantan ka, ikalimutan na. Kanatawar ba hilantan, no? Di na, may maning ka. Kay mabughat yag ka. Bida gidi mo eh. Ikaw gyud makaingon sa kalabat sa kung kundi ka mo tuman og sugo. Higda na diri. O lagi. Ikaw ra masakit ang naisog kaayo. Demanding ka. Pangisog mangyud ko nimo kay gahay kay kag Nariong homo. Bida gidi. Unsam ka? Muhigda ka o magtabi na lang ta? Ay, muhigda na. Muhigda na, sir. Be, ino dito dapit sa bongbong. Ay, pagatubang na ako, diri, be. Ay. Mutikig man sa taaning matugo, eh. Ayog kahadlok na masangid ang akong bukton sa imong bukton. Di pa ka mumabdo sana. Hilom na, oy. Hiskot na sa daan na. Matuog na ta. Duka na ka. Ay, okay. Ay, doon na pa di ko'y pangutan na. Saan na? Kang kisa man ni Buddha. Sa imong kaluha. Kang Lili. Your city's almost sleeping and I'm blind to say goodnight. Wala. Wa naman dahil sa kong tupad si Arnel. Ang Buddha, napaghihapon sa sofa. O pa mapilog balik sa karton. Laoy, kung nananipo sunog balik ang Buddha ni Lily. Pero, maarang kanina ako. At ano nga kung manang hatagag ibog ato, no? Kinkasal-kasal lang magiging amo. Ay, lisod lang kayo maging artista ko, eh. Nga nalipay ko sa kong kasal nga dili tinuod. Nga dili tinuod niya till death do us part. Lagot. Ay. Hello? Kumusta na ang call, girl? Yvonne? Oh, ako, Lily. Kasayo sa buntag, day. Imo di ko sugaton, ani. Ano nawag man ka? Busy na ba gusto kong pagatiman sa kumbana? Luod kayo kang paminawon. Luod kayong pamation nga mo angko ni Arnel nga imong bana. Wa kay angay, Lily. Nga naman day, Yvonne. Ikaw, mas angayan day ka nga may asawa ni Arnel. Of course! Tungod kay limpyo ko. Wa ko'y sakit nga mananakod. Nga naman day ko. May sakit ba kung mananakod? Wa man tingali, Yvonne. Sama ni mo, limpyo ko. O mas limpyog dagan akong uto kay nimo. Ayaw paghuna-huna nga magpabilin ka diha sa imong nahimutangan, Lily. Sige, balik. Magpabilin ko diri, Yvonne. May namay baw ka, ana. Tungod kay mas musamot kaligko na nga mo pa nag-uban ni Arnel. Kay pakaslan ko niya sa simbahan. Unsa? Una, i-congrats ko, Bi. Bisa magunsa pa ka, wala kay chance ka mailugi ka na ako si Arnel. Mamatay na lang ka, nga dili mo siya maangko, no? Murag ag iro nga nagpagod sa buwan. Sige, marato, bye. Ta, kagingyo kamalta ka. Ay, mo ni kiingon, matirang matibay. Sa muka ni maselfona ka, oy. Hello? Dalia? Lili? Gusto na ko magpipaw ni mo. Nagkaroon Domingo. Gawas nun ko magkalakaw. May kun mo na. Sige, magkita ta karong Domingo sa simbahan nga dito unta mo kaslon si Arnel. Unsa? Ato na ta masultig maay dito.
Buntag, tuon ako. Okay. Sige, dili ta mahimo magdugay sulti. Kaniya si Arnel. O gilantan ba siya gabi? Ako na siya ating manon. Sige, Dalia. Bye, Lily. Saon ka na ako pagtabang niya akong kaluha. Aron makalingkawa siya ng chika. Unsa man gyud na si chika? Gilan tanda si Arnel. O di ati man ni Dalia. Noon siya man kadiya. Nagtungok man ka. Wa man. Nakunaw na akong Dalia ag Arnel. Nakapanyawag ka na sa imong kaluhano. Kay, wa man mauli imong banagan. Nga, bana nga si Jigger. Banagan tong dako. Olo, nakapanawag na ko. O magkita mi karong Domingo. Sa simbahan din adton ta mi kasla si Arnel. Mao ba? Kinala mo kay sa chiko ni Jigger karong Domingo lo. Aw, pag-ampo lang nga dunay lakaw si Jigger karong Domingo. Mao gyud lo. Kinala mo kalingkawas sa jud ko gikan ining Jigger. Basta, ayaw ko biya iginiha. Di na gina mahitabo lo. Gigi. Lo isap ka ayo ka kung ako kambiyaan. Uy. Sigurado man jud kong latan kang Jigger. Mulang, di kilatan lang. Kusahoson pa yun. Panuway ka, Lily. Ginganlan pa kog murag iro nga nagpagot sa buwan. Nabuang na ginis Arnel. Inaybuwagan niya si Lily kay wa ni madawat sa uban namong kasosyo sa negosyo. Iya naman hinuuning pakaslan sa simbahan. Unsa man gyud kahay akong buhaton aron mawa ni si Lily sa kinabuhi ni Arnel. Oh, din man ka. Waligi ka diri sa kama sa kumpag mata. May gitan lang ko sa opisina sa taas. Unsa man? Kwan, may gitawagan ako. Kinsa man? Ang huwis nga nagkasal na to. Ha? Oh, ngano di ay? Ngano nimo siya gitawgan? Paano lang na nimo ang atong kasal? Dili. Aha? Doon na lang ko gipangutanan niya. Og okay na. Natubag na ko niya. Mau ba? Okay, sige. Pangandam na sa maabot na to kasal sa simbahan. Oh. Ngano nangaghunan man sa ka? Ha? Kung manggod, magbalik-balik sa kuna-una ba? Iko kasabot ko nga mapakasal pag itang simbahan. Nga kasal naman ta sa huwis. Ayaw pagbut. Ganahan ko nga makasal kita sa simbahan. Gusto ta kang ipaila nga akong asawa. Aron mahuman na ning problema ha. Mahuman pa kani nga daghang magbabag. Kasi kang babag. Way makababag sa atong kasal. Si Von usa na na. Ako ra ba ito nasultihan yung mapakasal ta sa simbahan? Oh, mayo hinoon. Ha? Huwag ka masuko na ako? Nga ako siyang gisultihan mapakasal ta sa simbahan? Wa ko masuko. Okay? Kung gano'n masuko. Nga mao man na ang tinuod. Pakaslan man tika sa simbahan. O kinalang mahibaw ang tanan nga ang lili nga akong pakaslan, limpyo. Pero unsaon man ana? Nga si Yvonne magid ang mandabi nga hugaw ko. Pasagdan na nato si Ibon nga mauawan sa kagalingon niyang binuhatan. Oh, bahala ka, oy. Ay kabala ka, nakoy kwarta. Dali ra nang ipaanular ang ato kasal. Ha? Nung siga naman gina imong mata sa akong isulti, eh. Uy, bagbuot. Ako maning mata. So? Sigaon man jud kog mata, kumakurat ko. Paunsam na nimo. Ay, sige. Subaya ang simbahan karong Domingo. Ingna nga ipadayon nato ang atong kasal dito sa umabot. Unya, tanawa kung unsa pay maayo nga dekorasyon. Gusto ko nga kanang imong gusto gina. Kanang malipay ka. Ha? Nasag ka ng imong ha. Angang, bi.
makurat ana, uy. Nagusik-usik lugusin mong kwarta. Mugasto na sad ka, unya magpaanular ta. O ko kasabot. Basta ko ba ko na nagasto na magpaanular sa kasal ay? Ako na'y bahala sa gastuhan. Problema ba na nimo? Ang importante nga makasal ta simbahan. Aron mahibaw ang tanan yun nga kasal na yun ta. Tungod kay kumpleto ta sa ebidensya. Usa? Musuroy ka karon Domingo? Oh, Sa sunod Domingo na lang. Bakante ko. Okay na ka. Kauban ko nimo. Uy. Di na mag-cancel lagi mong lakaw. Hindi mahimo. Nasabot ang daan. Dugay na. Layo pa. Oo ba? Uy. Kunahan na ba unta ko magpauban nimo? Kay gusto kong mupili simbahan kung asa ta pagkasal. Oh, ha? Oh, kana di ang imong gustong laton? Oo. Ganahan kong magpakasal ta sa simbahan. Aron na ta mabindisyonan ba? Laay ka niya magtipon-tipon lang ta, uy. Oh, sige. Kamu lang si Tio ang pagkuyog, ha? Taksila mo. Unya, pili agad ang simbahan nga ganahan mo. Sige. Ay, salamat, love. Salamat, good love, ha? Nga, pagkasla na dyan ko nimo. Oh, natural. Ikaw maging importante ako, Dili. Bitaw nga, buhaton gina ko ang tanan nga malipay ka. Usa ko nang gingon mo. Tiguong tagakwarta. Oh, yeah. Tuwe, may timini, ha? Uy, di naman sa kaini. Ay, hindi kayo pangutan, ha? Ay, importante nga doon ako ikatuloy mo. Salamat, ha? Basta ba yun, manglakaw mi karong Domingos tiyo ni mo. Wala yung problema. Arnel, nganong gidapa man ko nimo balik din sa opisina, uy? Aron makita nila. Nawa ko mausap. Og samtang ako pa ang presidente ining maong kompanya, wa gi mausap. Bahala ka, uy. Dali na. Soda sa opisina. Uy, salamat tao, nakasunag ka sa opisina. Murabi ako mahilis tinanawan sa mga trabahante ninyo ay tutok kay nako. Ay na silang tagda. Sige na, magsugod na ta. Doon ako yung meeting sa tanang direktor. Kinahanglan mangandam ka. Anong kung may mangandam, ikaw may doon yung meeting? Ako kang ipalailan nilang tanan nga ako kang asawa. Og personal na kong sekretarya. Way mahimong makigsulti nako nga di mag-agi nimo. Ha? Ang tanang gusto magigsulti nako, kinahanglang magpabook og appointment diha nimo. Ha? O sige na. Tanawa ang tanan ako meetings. Timan niya mga tao nga kinahanglang moagi nimo. Una, makigsulti nako. Ha? Kinahanglang gamito na nimo ang imong utok karon. Kung niya ka sa kong opisina, trabaho ang atimana. Di mahimong may meeting ko nga di nako matambungan, okay? Labi na sa mga kliyente. Ikaw ang muarin sa akong tanang oras sa trabaho. Ikaw ang mupahinumdum nako sa oras. Nakasabot ka? Okay. O kung si Yvonne ang manawag nako din tingnan nga busy ko sa paghusay sa iyang gimug ng kabuang. Okay? Di una ko makiksulti niya. Unsa? Naa si Arnel sa iyang opisina? Kauban niya? Ang call girl niyang asawa? Okay, sige. Salamat sa pagtawag, Lisa. Bye. Pagkaginig na akong bayhana ta. Mutrabaho yun, bisag dili siya welcome din, he. Karon ka. Tubaga na. Mugawas una ko, ha? Uy. Ako siya mo tubag, ani.
Ay, kinsa man kanino nawag? Hello? Bagaan hindi mo gnausa? Nganong mito nga man ka? Nga nahibaw naman ang tanan nga call girl ka? Unsa? O gano'n di makuno kumuto nga? Nga personal secretary magkus kong bana? Ihatag ni Arnel ang telepono. Sorry. Dili ba siya ganahan mag-exulti ni mo? Bye. Ta! Kipanabi na yun sa tanan nga call girl ko. Oh. Why nanawag na ako? Doon na, ang imong Yvonne. Oh. Nga naman ka? Lain mo kag sinultihan. Nga nung mo ingon mangyug ka nga akong Yvonne. Ta! Maglagot manggug ko. Wala bang spoiled na kayo na siya mo? Laliman ka? Iyan na nagkipanabi sa tanan din sa opisina nga call girl ko. Usa? Mao di ay nilain kay tinanawan ako ang mga tao sa gawas sa pagpaso na to ganina. Kinagtuog din sila nga call girl ko. Ha? Makalagot yun na si Yvonne da. Unya nga nung apektado sa gay ka. Nga di man na tinuod. Virgin ka pa, di ba? Nanda sa kanimo sinutihan na. Bastos ka. Siya bastos. Ikaw rabi nag-ingon ako nga virgin pa ka. Mga ayaw nag-apektar pa sa tanang netabo sa palibot karon. Kay dili para imo ang ilang mga daotang una-una. Para ni kang lili sa imong kaluha. Pero, maapektahan man yun ko kay ako may makita nila. Ako ang sultihan o dili maayo ni Yvonne. Kinahanglan nga ibutang sa imong nahuna. Dili ni tinuod kay virgin ka pa. Hilam di oy, sige balik ka na. Ang kutawa mo kaniha. Kauyon ka sa panghitabo karon. Okay lang kaniha, kadi man ikay libakon. Ganahan ko nagtanaw ni Uba kung masuko ka. Ano man? Mugwapa man na ikag masuko ka. Nanda sa kanimo bugal-bugal ha? Murag, gamay ram na ikaw gasto kung pagkapahon ka sa adlaw sa tugasan. Kay arang-arang naman giday kag naw. Hilam diha. Bugal. Tinuod bitaw. No, gamay lang gigayo. Saba! Sige na, relax na. Sige na, tarong na nang nabuhay ni mo diha. Magsugod at trabaho. Trabaho? Basig si Yvonne na sana. Di kong tubag, uy. Kung si Ibo na, ibutang ang phone. O kung lain, pangutan na siya sa iyangan. O kung sa iyang tuyo. Dinsulti nga karong alas 10 pa ko pwedeng tawagan, okay? O kung mutubag ka og tawag, ing na, J&J Enterprises. Hello? Inga na, ha? Ina din na anak. Ingon na, anak. Naibaw ka ba sa ingong telephone etiquette? Sige na. Tubagan ng telepono. Okay. Good morning, J&J Enterprises. How may I help you? Can you hold briefly while I see if Mr. Sarmiento is available? Okay. Okay, sige. Pag-order na nga itong makaon. Ako yung order? Oo. Kinala may bawa kang mo-order, oy. Okay. Ako yung mo-order karon sa akong gustong pagkaon. Pero sa sunod, ikaw na, ha? Ha? So, ako gyutiman na ni mo orderon karon. Natural. Isip akong sekretarya, kinala may bawa ka sa tanan kong gusto. Okay, go. Tod, congrats. Sound sa? Sa paghandle nimo sa mga nanawag nga kliyente ganina. Na very impressive. Sweet kay kang nanubag sa telepono. O sigurado ko nga makadawat kog pagdaig sa mga nanawag ganina. Mo ba? Yes. Sino naman to, oy? Salamat. Nakatumong yung taon ko. Pero di makakatuon sa paghandle kliyente. Hi, for your information, nakagraduate ako sa maestrado sa among probinsya. Probinsya lang noon to. Unya, nahimo kong cashier sa labinda kong tindahan sa amo. Lah, patay! Sa'yo patay? Nalimot ang malakos kong gitrabahoan, oy. Ako ka pa nang higadugay pa kumubalik. Asa ka dito ninyo? Hello, Lisa? Kumusta naman ang pampam diha? Unsa? Nangaon sila sa gawas?
Bisit! Okay. Okay, sige, bye. Makalagot. Sa una, ako ang kauban ni Arnel nga maniod to sa gawas. Pero karon, ang bisit na nga Lily. Bisit! Pagpanawag atong Mr. Lee, medyo istrikto mo ko siya. O dili kayo masabot yan sinultihan ba? Pero okay naman din siya. Uy, asa man ta? Biglang liko lagi ka. Di na tama maulis, bay. Ha? Kay asa pa man dita? Hoy, napaabot na to si Mami ha. Makigdungan dito pa ni hapon nato. Gusto lang ko nga pasukdan ka. Pasukdan? Tarungan na ha? Kasi may pasukod ako. Buda. Buda? Yes. Para sa tong kasal? Mona. DJ Nausab akong nahuna. Di ko ganahan nga imong isulob sa atong kasal ang Buda sa imong kaluha. Ha? Okay naman to, uy. Ang nilagas to, uy. Maikaw sa tanim mo. Magbuwag na bitaw gihapon ta. Ayaw pagbuot. Kaya ako'y mugasto og dili ka. Tanawa na ka. Manginsulto gidain ka. Igo na gani ko misuggest nimo nga dili na kapagastuhon pa kay magbuwag lagi hapon ta. Di ba miingon man ko nimo nga pagwapahon ti ka anang adlaw? Busa ay pagbuot kung unsay akong ipasulob nimo, okay? Ang nahala. Sige, Mr. Right. Bahala ka. Ikaw mo kayo magbuot sa tanan. Sige, go! Hala, uy. Pagkadagan din Buddha din hino. Lindag style ay. Gusto ko nga mo pili kag design diha. Kanang imong gusto gid ha? Ha? Kanang akong gusto? Yes, kanang imong gusto gid. Kuan. Doon na naman ko'y gusto daan. Unsa? May nahunanaan kang design sa Buda? Oo. Sa una, sa mga bata pa mi si Lily. Daria, tanawa ko sila sa kasal. Nindot no. Mas nindot ka niya ako. Kay parehas man ni Cinderella. Hala, tataas ana. Nindot bang ng taas? Unya, ang akong prinsipi kay gwapo sa kaayo. Unya, taas po't kaayo akong prinsipi. Unya, nanamubo man niya ko siya muna. Bitaw, naday sininay sa kasal nga mo po. Sumpayin ni Be. Maria sa imo. Mahilig din mo mag-drawing sa una ni Lily? Oh, bisan unsa na lang duwaan. Drawing, o O unsa? ako permi amo tiwas siyang sugdan. Gikan sa drawing, sa iyang himo mga duwaan, ug sa iyang mga problema. Hangtod sa iyong problema, ikaw mo sulbat? Mao na. May pagkahuyang magud si Lily. Og traidor? Nasuko pa gid kaniya hangtod karon. Sa imong nahuna. Dali ka hang malimtan ang iyang gibuhat nako. Sorry. Okay. Sige. Hain man ini ang ako, ha? Ang imong gidrawing sa bata ka pa, ang i-drawing karon. Og ipatanaw sa mananahi din eh. Unsa? Nalimot ka sa akong gisulti. Ang imong gustong Buda ang paliton ta. Ug kay doon na naman kay design, hala sige. Kana ang i-drawing. Ug mo'y atong ipasunod sa mananahi din eh, okay? Okay. Unsa? Magpakasalagid mo sa simbahan? Yes, ma. Ay, pastilan. Maunay gusto kong mahitabo nga makasal na mo sa simbahan aron mas doon na mo'y grasya nga mapaabot, ana. Lily, unsa yung nahuna nimo? Domingo ugma, no? Oh, Domingo ugma og may lakaw ka ugma. Asa ka man, Lili? Kuan, Mami, magtanaw ko sa simbahan nga ato mi magpakasal si Arnel. Miss Lily, doon ta sa simbahan. Oo. Nakakita ko, Bilyo. Oo niya, sa gawas lang kung pagpaabot nimo. Ay, may mura ko ni mong balikon, Bilyo. Balik ko, ma'am? Oo, balikan lang ko. Mga alas 10. Kwan, pag snacks lang una dito sa Daplin sa Baybayon. Di ba na may Daplin sa Baybayon? Kananan diha. Ato ko hata sa parkingan dito. Oh, okay. May timingaw. Wanim hisa.
ato ko dapit sa altar magpaabot ni Lily. Noon sa man ko, ikulbaan man ko ining una namang panagkita ni Lily karon. Unsa naman kay itsura sa akong kaluha? Dalia? Oh, Lily? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit ka nato sa RMN Drama.